Balik tanaw ta sa Ebanghelos miaging Domingo, no? Ang atong Ebanghelos miaging Domingo gahulagway nato sa gibati sa atong Ginoong Hesus pagkakita niya sa katawhan nga masulubon ba wala kadasig bitaw. Oo, nya sani mo na iyang gibati no, naluoy kay siya. Ya, kabalo ko unsa gihulagwan dito sa ebanghelyo, unsa pananaw sa ato Ginoong Hesus sa katawhan mo ni nga nahisama sila og mga karnero nga walay magbalantay. Kadumduma na? Oh. So unsa gani mahitabo sa karnero nga walay magbalantay? Maunsa ang mga karnero? Magkatibulaag. Oo. Magkatibulaag unya walay klarog direksyon. Nya kana mga igsoon sambingay na siya aron pagpasabot ba nato sa atong pagkakatawhan ato ragon tan-awon sa ato pa mayon kang katawhan kanang gakatibulaag sa ato pa munay katawhan nga nagpuyog usa ka dapit pero sa tinud-anay walay community nga nahitabo na akong gi-in-English dili ang binisaya nga katilingban kay di ta kasabot ana adto tas community nga in English unya atong binisayon ng community ha kanindot kayo ng community may isuot sa in English na kanang community kung ato na binisayon etymologically i-transliterate na to dunay duha ka pulong dia kum unsa man ang kum gapasabot ana naa with in English pa with na kum. Dahil unsa na ikaduha dia, unity. Unsa man ang binisayas unity? Nagkahiusa. Sa ato pa, umikang community, naa sa kahiusahan. So nagkahiusa. Unsa opposite ana nagkahiusa? Nagkatibulaag gaiyahay. Mao na sige pasabot ana. Nga sa ato pa, kung mag-isgot nga, gapuyo tag usa ka dapit unya mingon tag community pura atong kinaiya bahala mo sa inyo bahala ra po kog ako wala ta hilabtanay kay di ta pareho kaldero kikanan nanay community mao na diha. How can we call a people on a place community kung walay pagpakabana sa usag-usa? Walay tinud-anay nga pakiglambigit, pakigsandurot, kay mag-iyahay rata. Munang kung mag-iyahay rata mga igsoon, makasabot kay ta. Nganong walay GMRC? Kabalo mo GMRC? Good Manners and Right Conduct. Nganong wala? Anong mag good manners man kung ako arapon ni? Kasi pa po akong community wa man pod. Munang kung walay JMRC pod, kay wa may community, ako araman, ako aman ni wa mamoy labot. Munang mawala po nang gitawag nato mga isulog kaligdong sa kinabuhi. Kabalo mo kung say kaligdong? Kana bang respectable ba nga naas kama tuuran. Kaya ang standard anak niya mga igsoon kanang walay community, walay kaligdong, kaya ramang kaugalingon, gitanaw. Muna gipasabot sa atong Ginoong Hesus. Daw karniro nga way magbalantay, nagkatibo laag. Mo nang pagkaman ato, unsay gingon sa atong Ginoong Hesus, nigamit dayon sa sambingay. Pagkadaghan sa anihon, apan jutay raang mangangani. Munang pag-ampo sa anihonon, nga tag-iya sa anihon, nga magpadala siya og dugang pang mangangani. Maugod na. Naasa man ning anihonon, nga gipasabot niya, is kalibutan, nga ito gipuyan, kita. Na mga mamumuon ini, aron nga unta, matagaan tag direksyon, wala kaayo. Ya pagkaman ato nagsulti,
Mao tong gapili siya og sa tanan nga naminaw nga nagsunod-sunod niya asa siya moadto, nagpili siya 12 kadumdum ana nga gitawag niya apostoles. Kay pinaagi sa mong apostoles mga igsoon, dito sugdan niya ang usa ka katawhan nga mahimong mangangani mutrabaho sa sa langit nung amahan. Munang ang pangutana ron, mag-ampo tag dugang mangangani, asa man ta mangita ana, asa ang Dios manguha ana? Dinhi ka nato. Mabita ng diya tagipasabtan mga igon nga sugod atong panahona ang tanan nga misunod sa atong Ginoong Hesus gipadayon og mipadayon sa iyang nasugdan nga buhat sa kaluwasan hangtod karon og sa unta sa umaabot pa nga mga henerasyon. Mobita nang gipasabtan ta mga igsoon nga kita di ay mga Kristiyanos karong panahona. Isip mga sumusunod sa atong Ginoong Hesus, kita di ay ang maong gipasabot nga dugang mamumuo nga moani. Sa ato pa dinhi ta gipasabtan nga kita ang nagpadayon ug mo padayon sa gisugdan nga buhat sa atong Ginoong Hesus ang pagdalag kaluwasan sa kalibutan nga atong gipuy-an. Mao na gipahinumdum. Ya, munang mga igsoon, kung mauday ni siya, anita makasabot atong isumpay ang ebanghelyo. Atong ebanghelyo ron, atong balikon ha, munigingon sa atong Ginoong Hesus. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Nganong mamana iyang giingon sa iyang mga tinun-an? Ngano di ay ang pagsunod ni Kristo mga igsoon makahahadlok di ay ni? Ang pagsunod ni Kristo makahahadlok ba? Yes. Makahahadlok mga igsoon alang sa mga walay pagtuo ni Kristo, mahadlok gyud nga musunod niya. Nganuman, kay ang pagsunod ni Kristo mga igsoon, mauman ang pagkinabuhi sa kamatuuran. Di ba? May ani siya sa usalamang kakatuyuan ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang kamatuuran nga nagagikan sa Dios nga iyang giuli sa kalibutan. Kay atong hinumduman mga igsoon nga ang kalibutan nga atong gipuy-an napukan mani sa kaaway sa Dios. Mo ba nagipanumdum sa ikaduhang pagbasa karon? Bantay mo, nakadumdum pa mo? Disgrasya gyapon, gyapon ka dumdum. Unsa may giingon sa second reading karon, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Gipahinumduman ta nga ang sala misulod sa kalibutan. Now magisgod kani tag sala mga igsoon, mao ni ang mga sayop ug bakak nga pagtulunan nga nagagikan sa kaaway sa Dios. Unya mo na nga ang kaaway sa Dios, ang iyang pagtulunan mao ni ang gitudlo sa kalibutan ug gani hangtod karon nagkakusog ang paglapnag sa iyang mga bakak ug sayop nga pagtulunan mga igsoon. Mao bitaw na kung naata sa sayop nga pagtulunan, di sayop nga pagpanabot. So unsa man po'y atong mga kinaiya ug buhat nga ipakita, di ba sayop pod? Follow na sa logically. Munang ang sayop nga sige ug buhat mahimo ng insakto. Og di na ta makakita nga sayop dai na siya kay mao na may atong naandan. Mao nang kurat kay pag-ani sa atong Ginoong Hesus iya man gibalik ang unsay gyoy kamatuoran sa kabuhatan sa Dios. Mabitan nang gipatay siya, gilansa sa krus. Kaya ang kalibutan, wa malipay. Kaya ang iyang kamatuoran, nagpahiuli manato ngadto sa atong Dios, sa atong relasyon ngadto sa Dios. Mabitaw ng kabantay mo sa ikaduhang pagbasa, balikon gyapon nato no. Unsa giingon ni San Pablo? Ang sala miabot sa kalibutan.
Sa wala pa ang balaod, ang mga tao na kinabuhi sa sala. Kaya wa mo sila kay balaod, may basihan. Munang miabot ang si Moises, gitugyanan sa Dios, gihatag ang balaod, aron nga mga tao makakita, may mga, hala, sayop dito among gibuhat di ay. Kaya naa naman tayo basihan. Kaya wa tayo basihan, o sa may makainguntang, sayop ba ni, insakto ba ni? Munang ang balaod, munang si Moises, ang 10 Commandments. Kaya ang 10 Commandments, mo guna ang pundasyon nga prinsipyo sa atong pakigrelasyon sa Dios ug ngadto sa atong isig ka tawo. Ug karon miabot atong Ginoong Hesus gihingpit niya ang mao nga balaod. Nya unsa man na ang kahingpitan ni ana? Munang ningon atong Ginoong Hesus, diin da igabase ang 10 Commandments usa ka pulong lang. Unsa man ang pulonga? Gugma. Gugma. Munang gipabalik ta sa atong Dios nga unta magkinabuhi ta sa gugma. Kay kung manaan nato ang gugma mga iso, dili gugma sa tawhanon nga standard ha, sukdaran. Dili magsukad sa atong paghigugma sa Dios. Kay nung naay gugma mga iso, pagkanindot sa atong kalibutan gipuy-an. Kung naay gugma, paraiso ang atong katilingban mga igsoon. Kay nga naman, kay dili man ta manukob sa atong isig katawo. Sa in English anang manukob, predate ba? We will be not predating each other. Di ta mahimong predator. Di nato gamiton ang atong isig katawo. Kaya naaman tay gugma. Maubita na mga igsuon na ako ipaambit ninyo dinhi karon nga hagit ni nato kitang taga-amblanganon. Kay last week ba to? Yeah, last week. O the other week ba to? Nagkaistoryahan na mi sa atong bagong hippie. Atong hippie ba? Pulis. Yeah, very alarming kay doon na say duha ka issue nga gi-share niya nako ko. Sige, may kay mo kong gisultian ay kay ako ni dadon sa atong congregation. Yeah, very alarming ba? Una, mao ni dini kuno sa atong lungsod sa Amblang, misaka kuno ang kaso sa illegal drugs. Misaka ang kaso sa illegal drugs. Na dini atong klarohon mga igsoon, dili ni problema sa mga pulis. Problema ni nato. Hagit ni nato nganuman. Kay ang gitarget ani nga mo i-predate ani tukbon ang inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga pagumangkon, inyong mga parinte, kabataan sa atong katilingban. Munang og dili ta magpakabana niini mga igsoon, kisay mahimong biktima ani. Oh. Mao man ni ang target karon. Naaraba ko na katua. Blame game ra ba ning atua ra ba dayon? Makinaiya na to ba? Unsa di gibuhat sa pulis? Unsa di gibuhat sa barangay tanod? Unsa gibuhat sa mga opisyalis nato lungsod ug sa barangay? Pero mingon po ko, kamong ginikanan. Unsa ba inyong gibuhat pod? Magsugod ni sa atong responsibilidad sa pamilya mga igsoon. Kay kanang makabataan mga batanon nga mo result og illegal drugs, kay dunay problema ana inner problem inside. Muna nga mga ginikanan, pamatia, paminawa ang mga yangungo sa inyong mga anak. Ayaw i-presume ang inyong relationship nila. Sabta sila, yung tanawa, unsa ang problema. Nga ayaw, ug makakita kag mga murag lahi naman ni kinaiyan ning bataan ayaw tagui, ayaw tabuni. Tabangi ang bata, iparehab. Pero saman, maulaw mo gumipadel, mas maulaw pa, mas ikaulaw pa kung di na sa makontrol na, mahimo na ng kriminal. Sa itong wa pa moabot niya nga level, sulbaro na nadaan. Sugod na nato ato ani nga issue.
So mga ginikanan, inyong gipabunyagan ang inyong mga anak aron mahimong Kristiyanos, na ba'y Kristiyanos nga nga adoy-adoy. Nganuman, kay wala may maminaw, wala may mudawat, wala may musapupo. So this is our challenge nato mga isuon. Na unsa ikaduha, nga ako pod na kuan po ko ani na alam po ko. Unsa ikaduha? Misaka kuno ang atong kaso dinhi kani last week pa to, the other week na napoy gikisuhan dito sa women's desk na to. Kani bang kaso sa child abuse? Ilabi na sa mga babayi, bata pa, giabusahan na sa ilang mga elders nila. Very alarming mga igsuon. Na akong ginalang hipi, kanisa chip, daghan man kay ni mga hinungdan ani god, daghan mga factors ba. So dili lang ta makaingon nga usara hinungdan ani. Na usa sa mga hinungdan ani, tanawa ra gud. Di magin ato ikalimod nga ato mga kabataan ron tungod sa ilang mga pagkaon. Bata pagali di kabalo manghilamos, mulagaak na ng lawas. Unya, tanawa ng manamit, walay modest nga pagpanamit. Di rapod buyagon sa ginikanan. Nya kaning laki magtanaw kay laki ragod na. Labi nagmakainom ug makadrugs, napildi na. Now kini mga igsuon kung ato ning tan-awon mga igsuon, kining mga nanghitabo karon, maura ni sa kitag mga images, imahin ra ni, mga timaan kung unsay value nga niya nato sa atong kunuhay quote unquote Christian community. Kristiyanos man ta nga katilingban, nganong kaning klasiya sa mga values umakiniya nadaghan man. Munang hagit ni nato mga igsuon, muna ni nga itong ginong, ayaw mo kahadlok, itugan ang kamaturan, isulti nato unsay insakto. Oo. Di ta magpauraray sa mga sayop ug bakak nga pagtulunan. Maubita na mag-isuon, subok ang pamalandungon ba? Kay daghan kaayo ron nga gapabunyag, nga wala gay pagtuong Kristo. Gabugal-bugal rabas kaugalingon ba? O, kapulo panaad, panaos bunyag o. Pangutanon nimo, nagatuo ba kamo kang Kristo, yang bugtong anak, atong Ginoo, sa tubag? Nagatuo, nagapanudlog mga pagtulunan, nga supaks pagtulunan Kristo. Si Kristo gapalangit, ya kita gapa choice kalibutan. Nya mo na nagtuong Hesus Kristo. Nagatuo ba kamo santos katoliko nga simbahan unsay tubag? Nagatuo. Nya nganong di man talagi musunod sa mga giya aning simbahan na? Di ba gana gabugal-bugal ra atong kaugalingon atong gibugal-bugalan anak mga igsoon? That is why we have to be honest to our face. Atong pagtuo ngadto kang Kristo. Mobita nang ang kahigwaos ni Kristo mga igsuon mao kini nga unta kita sa atong panaw sa kinabuhi aton ning buhaton kay mamiya ra magita ning kalibutan na ba? Dili man ta mulungtad dinhi. Ang kahigwaos ni Kristo kay naa ra bay kalibutan sa kinabuhi dayon pagsulod unya nato didto. Gusto sa atong Ginoong Hesus nga mahimot ang insider sa Pinoy-anan sa atong lingit ng amahan. Dili kay mahimot ang outsider. Kay ang outsider ra ba, ato ra ba gyud na sa kamatayon nga dayon ang impierno. Maubita na nga atong gisangyaw ni na ang kaaway po sa Dios naningkamot po na. Naningkamot po na nga masumputa. Maubita na nga kita nga magsangyaw taan ni kamo nga nagsigig simba kani mo ni plano sa Ginoo aron nga pinaagi ninyo mapalapnag ang iyang pagtulunan sa kaluwasan nga ano magligon po ta kay ang kaaway sa Dios maningkamot po babag na to mo nang intrigahan tagdagang intriga sa social media po
asas imo mga kasilinganan aron maluya ta. Ayaw. Mobitan ningon atong Ginoong Hesus sa pangingon, ayaw kamo kahadlok ni atong mupatay sa inyong lawas apan dili makapatay sa kalag. Kaysa tinud-anay mga igsoon, mga matay ra magyud ta. Mamiya ra magyud ta dinhi. Mamakaka ug mutugas tinuod, mamiya ra gyud tang tanan dinhi. Apan ang pangutana dinhi sa sunod nga kalibutan, asa man ta? Mabitan ang pangutanon ta, asa man ka? Mito kag langit o impierno to, asa man ka? Langit. O di kung tinud-anay ka nga magpalangit, di paling kamuti. Dili kay mong magpalangit ko, Padre, unya man magbuhat ang makapaimpierno. Kana bang wala mag-abot ang atong pulong ug atong binuhatan. The reality and the word, wala mag-abot. Mo po ni usurong panahon na po. Karon sa atong generation, nawala ko daw, paminawar ko no. Di ba, we are not conscious. Masagad na tagamit og pulong. Bisag dili mao nga paggamit. Ay, tagata mo example, mayo nga, Father, lamia kaayos imong sinina, kubitaw, parat-parat. Lami, natilawan dahil ni mo. Muna kang, uy, Sir Tirso, gwapuha sa imong rilo. Ingo po Sir Tirso, bitaw, parehos imong nawong. Anong nagwapo man ang rilo? Imong nawong mo'y gwapo. Kita nyo mga igsoon? O di ba ka, muadto kag balay, mo bisita ka, nya tungod sa imong pagrespeto sa tagbalay, imong ibilin imong tsinilas o nagsapatos ka, imong ibilin niya, mingon ng tagbalay ka, maikog nimo. Uy, dadaran ng imong tsinilas. Naon sa pa imong buhaton? Imong gibit-bit. Wala pod. Imo pong gisuot. Ningon ba ng tagbalay nga isuot ra imong tsinilas? Di man. Unsa gingon sa tagbalay? Dada, di bit-biton. Ha? Insakto ba? Kag may yung isuot, di isuot nimo. Nya kay dalaman. Murag pinulusupo sa insakto. Nganong namurag pinilusupo? Kay naanad tag gamit og pulong nga hawa sa kamatuoran. So ang pulong ug ang realidad wala mag-abot mga igsoon. Muna gipasabot og bakak. So kung mag-abot ay ang pulong ug ang realidad, maunay gipasabot na to kamatuoran. Muna hinay-hinayo na to bansay mga igsoon ang pagkinabuhi sa kamatuoran. Magpabunyag aron himuong Kristiyanos, di po pagtulon ang Kristo mo'y gitudlo. Pulong wala mag-abot sa realidad. Muna mga igsoon, manginaota nga, sa ato kanunay nga pagsimba mga igsoon, magligon ta, nga naman. Kaya sa last part sa gospel, unsa gingon sa atong Ginoong Hesus, ang muangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kuno nako atubangan sa amahan. Apan ang dili mo ila, ang dili mo angkon nga asa ako adi po nako ang kunon sa amahan. So sige pasabot ani. Nga di apatas kalibutan ang ato deng pag-angkon nga kita iya ni Kristo mao ang atong pagpaningkamot pagkinabuhi sa iyang pagtulunan. Og ang pagnigar og ang pagsalikway kaniya gapasabot nga kita dili talayan makigiusa kaniya sa Pinoy-anan sa langit nun nga amahan. Muna mga igsoon, manginaot kita nga sa ato nga panaw sa kinabuhi, ilabi na kita nga mga Kristiyanos karong panahon na, magpanaw ta, maglig-on ta sa atong pagtuo ngato sa Dios ug ngato sa atong Ginoong Hesus nga padayon ta, maningkamot, dili ta malisang pagkinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Kay aron nga unta, pinaagi ni ining maong kalig-on sa atong pagtuo, magmadaogon ta sa atong pagpakigbisog, sa kinabuhi sa kaluwasan, aron makasulod unta kita sa Pinoy-anan nga giandam natong tanan. Ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.